Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Aduna kita dinhi gipadangat nga suliran gikan ni Leonardo. Si Leonardo na mahimutang sa Gisborne. Matud pa niya nga siya usa ka mamumuo sa usa ka buhatan. Pwede ni siya na shop o factory. Ang iyang pangutana nagingon, Attorney, kumusta? Doon ay mga panghitabo sa trabahoan, attorney, nga ako ang pirmi nilang pasanginlan kung doon ay mawala. Niabot na kini nga giimbestiga ako, attorney, o hangtod nga ila kong gipapha sa trabaho. Makagukod ba ko, attorney, sa imong giingon unjustified dismissal? Daghang salamat. Daghang salamat usab nimo, Leonardo. O ako ning nabasahan ng imong suwat. Imo ning message nako. Nagikan sa imuhang higala usab na ako'y ng laban dito sa hukmanan sa pamuo. Tawag og employment court. Busa medyo lubog lang kanako ang imong pangutana. Ingon pa nila, tinaw nga lubog. Tinaw kuno nga lubog. Pero tinaw kini nga para nako is eksperyensyado. Sa Binisaya pa ni eksperyensyado batid. Eksperyensyado ni mga employment cases. Pero lubog kanako kung kanus-an ni mahitabo. So maglisod ako ining tubag. Ang imong pangutana kung imo ba silang mapasakahan o asunto nga dili makiangayon nga pagpalagbot o gitawag sa in English og unjustified dismissal. Ang akong tubag niya na kay di man klaro ang ubang detalye sa imong gipadangat, mao ang pwede usab nga duha tubag. Kung walay ebidensya pato kanimo, unsaon man nila pagprueba nga ang pagpangawala sa mga ekipo hinagiban og mga kahimanan dito, ikaw ang hinungdan. Dili ka mapanubag sa usa ka sumbong diin walay pamatuod. Dili na siya bintot-bintoton undong. Pero ang akong pangutana kanimo aron maklaro gyud ang tubag kung kanus-aman ni nahitabo. Nangano mangutana man ko nani. Sapagkat tinuod lang kini mo pinakauna na kong pangutana kung doon ay kliyente mo dool. Kanus-aman ni mahinabo. Kay sahi sa balaod ang pagpasaka og sumbong para sa dili makiangayon nga pagpalagpot o pagtangtang sa trabaho. Gitawag din sa New Zealand unjustified dismissal. Mamahimo lamang nimong ipasaka sud sa 90 ka adlaw gikan sa pagtangtang. Na kung upat na kabuan ang ninglabay nga gitangtang ka, karon ka nang utana nako, di ang mahitabo nini ingno na lang tika nga pwede kang mo pasaka og kaso pero wa na tay mahimo kay hupas naman ang imuhang kahigayunan nga
90 ka adlaw. So kining pagpasaka og asunto sa mga kaso mahitungod sa pamuong, kinahanglan imo ning ipadangat sulod sa kasiyam-an or 90 days, 90 ka mga adlaw gikan sa pitsa sa imuhang pagpalagpot. Ako nang hinaot nga aduna kini kahayag diha sa imong kaisipan, Leonardo. Ayaw pagpanuko o pagpangutana kung doon na pa'y nabilin nga taya, mga taya sa imuhang pangagpas. Ha? Ayaw hadlok, pagpanuko. Dool o ipangutana o akong paninguhaon. Nakahatagan ko ikaw sa tinaw nga panghuna-huna o tinungkaran. Labi na ni mga balaura, maunay kanunay na kong adlaw-adlaw ko nang ipanglakaw na union, mga malpractice, mga dismissal, yun na. O ako mo ingon, daghang salamat sa inyong pagsunod nining atong mga yugto sa pangutana ug tubag sa atong sayranan sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. Kini ang inyong manlalaban, si Dr. Paul Alforque, inyong abogado sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. Daghang salamat ug hangtod sa sunod higayon dinhi sa atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand.